ang paghatag og reward sa tawhanong sukdanan kung kinsa tong daghan og nabuhat mao sa to'y tagaan og daghang rewards niya. Ang katusang gamay rag nabuhat, gamay ra sag rewards ang ihatag sa ato ng sukdanan. Pero sa Ginoo lahi, magdepende ra gid niya. Kay siya may tag-iya sa rewards or sa kwarta. Siya say magbuot kinsay iyang tagaan o pilay iyang ihatag. Pero ang gisiguro lang Diyos Ginoo mga igsoon, nga di gid siya manglimbong nato. Tagaan gid niya sigon sa atong agreement niya. Muna, kung ang imong agreement sa Ginoo gusto kang maadtos langit, ayaw na pagpakikumparar sa imong silingan. Adtos langit. Basta matagaan lag langit, bahala nagkinsa ng makuyog nimo ngadtos langit. Kamong mga asawa, sugot mo, malangit mo. Nya ang kabit sad sa inyong bana, malangit sad. Nya magdungan mo sod. Okay ra ninyo, dili. Nay nito bag og okay. Kamong mga bana, sugot mo nga ang kabit sa inyong asawa. Nya gi kuan ra ba ka gihasi-hasi pag ka sa inyo. Nya ikamatay nimo, magkuyog ra mo didto sod hasta sa imong asawa. Sugot mo mga bana. So good nagreklamo. Wow na. Lahi man ta. Kusog kay ta makigkumparar. Niya dayon tag-ingon alkanse ko mo na gitawag og commercial faith. Commerce ba? Kanang commerce nagtuon man na siya og unsaon pag negosyo. Nya pirmi ginang sentro ana ginansya. Nya kung gahago kog maayo kinahanglan dako kog ginansya. Mao gina commerce na, pero sa Ginoo dili commercial faith. Unsa may iya? Service. Faith nga pagtuo nga moda nato sa pagserbisyo. Ug unsaon man pagserbisyo, trabaho to the max. Trabaho lang yun para sa imong kaayuhan o sa kaayuhan sa katilingban. Karon ay sa atong Senate, nag-hearing naman ang Blue Ribbon Committee. Ang una ron nilang gi-hearing, ang katong gisintro sa SONA sa Pangulo nato, nga naingon siya, mahiya naman kayo. Ang iyang gisintro ato, ang flood control, kay giilad ra kuno siya. Daghan di ang flood control, nga substandard. Unya naasay mga ghost project sa flood control. O karon na ay na-highlight ditong usa ka kontraktor na tagaan og 9 billion sa nga project na Y project, ghost project. Usara na ha. Nya dunay 15 kabuok ang gi-highlight ni President Bongbong Marcos nga kuno mga mahiya naman kayo. Kay murag maoy nagkupot. Unya ang flood control kuno nga total nga na-spend sa gobyerno or budget ba to or na-spend gikan sa 2022 hangtod karong 2025 ni budget kuno na og 1.2 trillion. Mag-average kuno og 1 billion every day gikan adtong 2022 hangtod karon mag-average na moabot og 1.2 billion kada adlaw, na 1.1 billion kada adlaw. Imagine kada adlaw ang atong nasod naghatag og 1 billion ngadtos mga tao nga gitawag nato in quotation mga corrupt, ghost project, substandard projects.
napatoy gipangutana ingon nga nganong dagko man kayo ning daghan man kay na tag 400 flood control aning lugara, na 1,000 ka flood control, na 800 ka flood control, na 200 ka flood control. Pagtan-aw dito sa usas mga senador, dili man ni maoy gi-identify nga top lugar, top notcher sa flood kada bagyo. Di aram, wa man ni sila yung mga flood kay din hinganon tuwa man gibubo ang dagko kayong budget. Giunsa man ni pagdesisyon. Astilan. Unya, mga tao nga nagdaan ni kanang DPWH, mga kuwa, nga mo'y mo audit kunuhay, ang atong mga congressmen, nga maukunuhay mo, himos mga analysis, mga pinili, mga tinudlo tungod sa ilang gitawag og qualifications. Highly qualified. Ano na, masudlan ganita aning commercial thinking sa atong pagtrabaho, pirmig yung busgon ang bulsa kaysa trabaho nga ihatag sa kaayuhan sa tanan. Muna, kumusta man mo din sa inyong pagsimba? Nangayo mo kaayuhan ninyo o kaayuhan sa atong community? Ilara ko ninyo. Kaayuhas community. Lingi ako no imong tupad. Sige, bakagpalit og slot. Ingna ko no. Kay ang ato din hing sentro para sa kaayuhan sa atong community, ang slot man. Kinsa ninyo din kada adlaw gyud mo palit og 10 minus o sa kaslat ta sa kamot. Oh, wa. Oh, nang kawa mami kwarta pa der. Nato ana sugod nagpangwinta. Kwinta na. Mao na atong style. Mao na style na to. Kusog kay mo kwinta, ngigagod. Sige kog palit nya kana sila ni palit na. Oh, ana day. Ayaw. Sige lang yung palit. Sige, kausalas usa ka semana, 700 pesos imong ipalit. Haron, equivalent na sa 1 slot a day. Okay mo, ana? Kayo sa padiri, unsa na malay among kanon, ha? Nanasad, kaugalingon na sa igyo na huna. Huna, sige lang kitag pamaypay din hisulod, ana. Kaya nga naman, di man ta kapalit og mga electric pangdagko, kayo man tay kwarta. Naiusas ni propose na ko karon kay butangan lagi nato diag hilifan kanang atong kilid. Pero ipa-analyze pa na nato, pero sige lang nako bang imbitar ba na may mga ni propose na naiusa ang iyang kotisyon 143,000 kada usa. 12 feet ang diameter. Tan-aw nako og mabutang gyud. Basta makuhaan gyud mga 90 to 95% ang kaalimuot kaning atong simbahan. Og mabutang tong upat ba? Pero tag 143 sad 1,000 times 4 pila man na? 500. Mao na bawang pila na basta 500. So 500,000 kapin. Pila man na kaslat, i-round off na lang nato, 600,000. Kaya napamanay mga palito, mga kurente, mga inana. I-round off nato, 600,000 ang mga gasto. Pila man na kaslats? 6,000 kaslats. Kaya tag 100 man ang atong slot kaning PPSC. Mao man na atong gamiton diri. 6,000 ka slots. Kinsa ninyo dinhi ang mopalit og 6,000 slot karong adlaw ta sa kamot? Ingka ayaw sa padiri kadako masad ana. To na so good na gyud. Sige, tagsa lang ka slot. Bana-bana nako sa atong unom ka misa kada Domingo. Bana-bana lang nako way labot mga bata. Naagid na moabot gitag mga 5 to 6,000 katawo. Tibuok na dinhis ato o ngadtos mga kapilya. Kung karong Domingo mamalit mo og
tagsa ka slot. Inig ka Lunes, orderon day nato. Inig ka Miyerkules, taod na na. Inig ka Biyernes, human na na. Inig ka sunod Domingo, gikan 2 Sundays from now, wa na'y mamaypay. Magsige na sa mga, katog na. Ambot lang ninyo. 6,000 ra ka slots, di na mahimo karong Domingo. Kana ganing musimba na to di, bana-bana anak ko anak ka na lang alas 6 buntag, abot kay ngadto, abot pangaris kilid, sobra magitingali na 1,000 o 2,000 magitingali na ang musimba o sa lang kamisa. Mupalit na tanag slot, hasta ka na inyong mga gagmayng bata, papalita. Kung saan man pagpapalit sa mga bata, ang inyong budget, pliti nila padong eskwelahan, ayaw na naihatag, isod sa alkansiya. Nya palakta na lang na sila, palakawa. Maabot ra man gina, pilarago na diyang eskwelahan, dugol makayang eskwelahan karon, may maprenamos una tag 6 kilometers ang imong lakawon. 6 ngadtos 4 ka kilometro, siging lakaw kada adlaw. Patid-patid anang lata, nya kay sapa man mo agian, hala paanod ana mga tsinilas para lang yun malingaw. Kuntis-kuntis paanod tsinilas hangtod maabot sa eskwelahan. Tag 6 kilometers. Pasan pa anang kumpay skanding kay pahapitog kumpay nya 0 pagyud sa exam. Bugat kayo. Pero sige lang yung eskwela, lakaw ra. Oy, karon mo sakay gyud motor bisag makita rang atop sa eskwelahan, sakay gyud motor. Kamis una pila ka bungtod imong agion una pa kakakitag eskwelahan, lakaw ra karon na eskwelahan makita ra. Sakay pagyud. Ayaw na nagpasakya. Niya ang budget ni mo ana, isod sa alkansiya. Basta lagi, 20 ko na. Abutang talag 15 ang hatag. 7 katag 15, pila na na. Niya, balik-balik man na, di 30. Niya, 7 ka adlaw, 7 ka adlaw, 5 raman din ano, eskwela. O, 5 katag 30, pila na. Oh, kamao man dahil mo kwenta. Nya, ma-exercise pang inyong mga anak. Nya, inyo pag yung kuyugan, inyong ihatod, maglakaw mo sa daan, di, hasta ikaw na-exercise. Nya, wa na'y bayad sa plete. Oh, di ba? Oh, ipalit din imong slot karong Domingo. 150 na to. Usa og tunga na to ka slot. Nya, naman kay 5 kabuk anak. Tag 150, 5 kabuk anak. Pila may mahatag nimo isip pamilya? Oh, di wa na. 7 na ka slots, kapin. Nya kamong ba nag-asawa ni undang san mog snacks? Wa nam san mo snacks dito sa inyong trabahoan. Di sa ato pa nakatigom sa mong mga labing minus 200 or 300. 1,000 ka slot inyong napalit, 1,000 pesos nga slot inyong napalit isip pamilya tungod sa inyong pagsakripisyo. Wa na kinahanglan ng additional budget. Gikuha lang ninyo ang para inyo aron ihatag nga rin. Maunay gustos Ginoo. Trabaho mo, pag-antos mo, nangapagba misinit. Napagba kas init, sige lang. Muna diri sa unang pagbasa, ang mga tao nga magsigig hunahuna sa kaugalingon sama adtong mga uba, sama adtong kon ngigagod, ngigagod. Di mi maghagog hari-hari ninyo. Kanindot ani akong kaugalingon, musangko gyud nga mapunta ngadto sa sampinit. Unsam nang sampinit, simbolo sa pagpatay og kahoy. So mga matay gid ta, basta mag-selfish kay ta, mga matay gid ta. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, sige na dyan kong palit karon. Sige, ingna ba? Sige na dyan kong palit. Huwag yun, mulinging uban.